Nga nung nakanaw na mama nagpanghinlo. So, kuha ng good kalagpay niya. Lain na sad ko magkabon mo kay di mo maka-concentrate. Very good. Kaya nang hinlo mo sa inyong agi. Yan ang mga anak ko. Very good. Iya, nag-video na ba? Of course, yes. Nagalay na kuan. Singga. Ha? Nagalay na singga. Nagalay na kuan. Macho kay gikugihan mo cleaning ng inyong tables diha. Ka. Pwede ikaw na. Pwede ikaw na, tay. Pwede na lagi ikaw. Si tatay mo imusod kay aron mangita sa lamok. Pastilan, allergy kayo ni sa lamok. Wadi gisirado nimo kude. Oh, bisa. Siguro nakasuod jud tani. Ang sipag-sipag naman ng anak ko ngayon. Nagliligpit sa kanilang mga kalat-kalat. Ayaw kasi din nila yung maalikabok kasi kung hindi pa yan masisipunin sila, hayaan na lang. Pero sinisipon na sila kaya naglilinis. Pila na ka-module imong nahuman? Duha pa. Pila man day ka-module imong ansiranan? Size? Wala. Duha pa day nahuman? Hapit na. Makoy problema ng ilang module O nag-toothbrush na mo? Ano? Ikaw ko din nag-ilis na ka. Opo. Pag-ilis na. Ikaw man diha pag-ilis na. Ikaw nag-toothbrush na. Secret. Klaro, wala pa. Kung Kay guys, kana si Alma kay dili ra ba na siya mag-toothbrush ni kagabi Expose! expose. Nagsisipag sila sa kanilang pagliligpit sa lamisa. Unsay Tagalog sa lamisa? Table. Out. English man na. Lamisa din. Ang langis sa Spanish man na. Pero kang kuan ba ang Tagalog ang word na si mga loan words. Karang gipang borrowed. Ang ibang baro. So pwede nga ang langis sa Mahimong Tagalog. Pero misa ra talinaw. Unahan kay sister na ano. Di man ingabot na magkuskuya sa Spanish. Unsa pang mga Spanish word? Spanish word. Babon Pang baro. Lagyan man. Dura. Sinisipag sila. Thank you, Lord. Sinisipag yung mga anak ko sa paglilinis sa kanilang lamisa. Kasi yung nanay, hindi nasisipag. Yung tatay, doon na. Naghahanap na ng lamok. Mag-answering pa mo sa module tonight? Oh. Uy. Paano na? Yan. Sige man na. Okay.